vlog natin for today guys ay tire. Dalamin na yung order natin na tire sa Honda Click 125. Unboxing natin guys. Nabili natin to guys sa Shopee. Lazada 1,005. Brand nito guys, Power Tire. Ito guys ang napili ko design. Pinakahan natin guys yung ano yan, size 180 na guys, 180 by 40. Para ito guys sa ating Honda Click 125i. May libre na siya guys, New Zealand saka Pito. Kaya guys ito ang pinili natin. Bing ano, yan mo yung ano ta, yan eh. Yan yapin. Resin silang sa Pito. Gamitin natin pang tanggal ng para matanggal natin ito guys. Kasi papalitan natin. Matanggal ang what? Tanggal yung tire. So ganyan unang natin yan. Tatanggal dun sa nakakabit dito guys sa tambor ko. Sige guys, tanggalin na natin.
Guys, baka gusto nyo, bigay ko na lang to sa inyo. Nagpalitan. Ito guys, kaya naka tube type na lang to kasi may bingkong siya guys. Oh. May dati siya guys na bingkong. Nabili ko to guys, ano na, bingkong na to eh. Kaya linagyan na natin guys na tube type. Ini banyak orang. Kemudian ini dia. Dia banyak. Yang ini guys, yang ini. Ben lagi soal. Ada lagi. Ada lagi apa? Gimana kan? Ayo. Ayo. Gini. Ya, nih, nih. Jalan. Ayos guys. Malapit na.